Atong tun-an ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giulohan. Palihog himoa kaming maanindot nga bisting lino ni inahan. Sa pagkadungog pa lang sa titulo sa sermon karon, wala ba kamo maghunahuna? Pinaagi sa pulong sa Dios. Makakaton kita bahin sa tinuod nga kinaiya sa gugma sa Dios. Aron mahimong maanindot nga bisting lino, unsay angay nga naa sa atong kasing-kasing. Kinahanglang anaa ang balaang gugma sa Dios sa atong kasing-kasing. Unsa kahakon ng ebanghelyo gisangyaw ngadto sa katawhan nga walay gugma. Unsa kahakon nagawayay pa kita, wala nagkahiusa sa usag-usa, ug wala nagpakitag og respeto o konsiderasyon sa atong mga igsuon. Unya, kinsa kaha ang gustong moadto saging harian sa langit nga puno sa ingon ana nga mga tawo. Ang mga tawo mulikay nga moadto didto. Kon kanang tawhana makaadto sa langit, gusto na kong likayan kana nga langit. Mga igsuon, dili ba sayop kon kita mahimong hinungdan nga maghunahuna sila niini? Mao nga kinahanglang karon magbag-o kita. Kon gusto kita mahimong maanindot nga bisting lino ni inahan, dili ba kinahanglang molikay kita sa tanang dawtang butang nga anaa kanato kaniadto sama sa mga mansa sa atong mga sala ug lawas nung kinaiya. Nakakaton ako bahin sa proseso sa pagbag-o nga kinahanglang agian sa mga prinsipe. Gikan sa pagka-prinsipe hangtod mahimong sunod nga hari. Giingon nga ang mga prinsipe kanunay nakapokus sa pagtuon. Unsay angay na kong buhaton aron mahimong maayong hari. Gikan sa ilang pagkabata, gitudloan na sila sa tanang bahin sa pagdumala sa katawhan, pagbaton o kasing-kasing nga maluluyon alang sa ilang katawhan, pag-atiman sa mga relasyon tali kanila, ug pagpadayon sa hustong pamatasan ngadto sa ilang mga ginikanan sa dihang sila midako ug nakapanunod na sa tanang haryanong awtoridad gikan sa ilang amahan. Apan, kung dili sila ganahan magtuon o medyo nagpabaya sa ilang pagtuon o wala gihimo sa hustong paagi, makapadayon man sila sa pagpuyo. Apan dili na gayud sila mahimong magpabilin sa ilang posisyon isip prinsipe. Mao kana ang hinungdan ngano nga ang hari, rayna, ug ang tanan uban, pangtaas, ug rangguna nga mga opisyal sa ilang palibot, kanunay gisulayan ang ilang nakatunan aron masusi kinsa ang sunod nga manununod sa trono. Nganong mihisgot ko niini? Sumala sa Revelation chapter 22, mahimo kitang kinsa pag-abot nato sa langit? Mahimo kitang harianong pagkapari. Sa yanong pagkasulti, kita maghari hangtod sa kahangturan. Ang Dios, nga mao ang hari sa mga hari ug Ginoo sa mga ginoo saging harian sa langit, moingon, maghari ka sa 10 ka syudad, maghari ka sa 5 ka syudad. Kitang tanan mahimong harianong pagkapari nga maghari sa maniini. Aron makabot kini, adunay kinahanglanong mga balaod, maayong pamatasan, ug hustong linihokan nga angay tumanon. Aron mabuhi ni ining kalibutana, kinahanglang makakaton kita sa mga balaod ni ining kalibutana. Sa samang paagi, kung gusto kitang mupuyo sa langit, unsay angay natong makatunan, kinahanglang makakaton kita sa mga balaod saging harian sa langit. Gibutang kini sa Dios sa Biblia. Ang uban tingali maghunahuna, bisan tuod na sulat ka na sa Biblia, dili na ko mahimong mabuhi ingon niya na. Dili ko anghel, unsaon na ko pag kinabuhi sa ingon niya ng kinabuhi. Imbes nga maghunahuna og ingon niini, kinahanglang maningkamot kita. Bisan ang mga prinsipe dinhi sa kalibotaan, gikan sa ilang pagkabata, kanunay nga nagtuon og nagputli sa ilang kaugalingon. Nagtuon sila og etika, moralidad, pagtahod sa ginikanan, ug tanang bahin sa pagdumala sa nasod ug pagpangulo sa ilang katawhan. Dili ba kini ang hinungdan nga nagtuon sila og daghan kaayong mga material pang edukasyon, lakip ang pagtuon sa elementarya ug ang klasiko sa linibong karakter. Matud pa nila ang mga halangdong pamilya, adunay kaugalingon nilang mga leksyon, ug ang mga prinsipe adunay kaugalingong mga leksyon. Sa umaabot, sa madawat na nato ang walay katapos ang himaya sa langit, ug ang Dios moingon, magdumala ka sa 5 ka syudad, magdumala ka sa 10 ka syudad. Kung dili kita magkinabuhi sumala sa mga prinsipyo nga aniya, kita dili makaapil sa tunga-tunga ug mapakyas. Sa kasaysayan, adunay daghang mga prinsipe nga gipili nga apan wala makadawat niini. Nganuman,
Bisan pa nga nahimo silang prinsipe, kung nagkulang sila sa pamatasan o sa pagtuon, o walay kaluoy sa mga tawo, padayon nga mopasa, og mga petisyon ang ilang mga katawhan. Sa katapusan, ang prinsipe nawad-an og katungod sa pagpanunod sa trono o kanihanglan niya ihatag ang posisyon ngadto sa laing igsuon. Mga igsuon, ingon niini dinhiya nga kalibutan. Aron madawat ang kinabuhing dayon ug ang himaya sa gingharian sa langit. Kun adunay sama sa pagtuon sa elementarya, ang klasiko sa linibong karakter o ubang mga pagtulunan nga gitugot sa Dios, unsay angay natong buhaton. Kinahanglang susihon nato kini ug tumanon. Diha lang nato hingpit nga matuman ang papel sa harianong pagkapari nga gusto sa Dios nga atong buhaton. Kon kita mo puyo lang og dili maningkamot, ang Dios dili basta mo ingon, kamu mahimong harianong pagkapari sa gingharian sa langit. Kon ang Dios mo ingon, aron mahimong maanindot nga bisting lino, kinahanglang wag tangon ninyo ang tanang mansa, gikan kaniadto. Unya, kinahanglan natong wag tangon. Kon siya mo ingon, kini dili maayo. Kinahanglang wag tangon nato ang tanang dili maayong mga butang. Niining paagiha, ang prinsipe nga miyagi, og ingon ni Anna nga kausaban unya girekomenda sa mga ministro o sa harianong pamilya nga miingon, atong himuon siyang prinsipe, ug sa kataposan nakadawat og pag-uyon gikan sa hari aron mahimong prinsipe. Apan, dili kini matapos sa pagkahimog prinsipe. Gikan sa panahon nga nahimo siyang prinsipe, hangtod sa nahimo siyang hari, kung mapakyas siya sa hustong nga pagbuhat o sa pagdumalas sa katawhan nga maluluyon, dili makaapil siya. Ang gusto na kong isulti kaninyo karon mao. Ang uban naghuna-huna nga kinahanglan nilang tumanon ang mga sugo sa Dios sama sa adlaw, nga igpapahulay ug sa pagsaylo. Apan okay ra ang pagpasagad sa ilang pamatasan o kinaiya. Dili kita angay maghunahuna ni ining paagiha. Atong ablihan ang Revelation chapter 19, ug tun-an ang balaang kabubuton sa amahan ug inahan sa detalye. Atong tan-awon ang Revelation chapter 19 verse 6. Unya nadungog ko ang daw hilabihang kabanha sa daghang tawo ug kagahob sa usa ka dakong busay ug sama sa masipang nga lipak sa dalugdog. Nadungog ko ang ilang pag-ingon, dayga ang Dios kay naghari ang Ginoo nga labing gamhanan. Maghugyaw ug maglipay kita ug daygon nato ang iyang pagkagamhanan. Kay miabot na ang panahon sa kasal sa nating karnero, ug andam na ang iyang pangasaw-onon. Gipasulob siya sa bisting lino, nga sulaw ang kaputi ug limpyo. Ang lino mao ang unsay gipasabot sa lino, maayong binuhatan sa katawhan sa Dios. Unsa man ang nahimo sa matag hilo ug tahi, sa maayong binuhatan sa mga balaang gihiusa ug gidugtong. Naghimo kini og maanindot nga bisting lino alang sa pangasawonon. Busa, kinahanglang magkinabuhi, kita nga matarong alang sa kahimayaan sa langit nung inahan. Aron sa pagbuhat sa papel sa harianong pagkapari, nga gihulagway sa Revelation chapter 22. Sukad karon mismo, kinahanglang magkat-on kita ug motuman sa tanang pagtulon-an nga gihatag sa Dios, nga nagpukaw kanato dili sa mga pamaagi ni ining kalibutana, apan sa mga pamaagi sa pagkinabuhi sa gingharian sa langit. Atong tan-awon ang Isaiah chapter 60. Chapter 60 verse 20. Dili na mosalop ang inyong adlaw ingon man ang inyong bulan, kay ang Ginoo mao naman ang inyong kahayag hangtod sa hangtod, ug matapos na unya ang inyong pagbangotan, pulos na unya matarong ang inyong katawhan. Sila na ang manag-iya sa nasod hangtod sa kahangturan. Sila nga maoysaha sa akong tinanom, ang akong mga binuhat mismo aron ako kapasidunggan. Mosanay ang labing diutay kanila ug mahimong gamhanang nasod. Inig-abot sa hustong panahon dalion ko kini pagbuhat. Ako mao ang Ginoo. Dinhi,
Nahisulat, pulos na unya matarong ang inyong katawhan. Sila na ang manag-iya sa nasud hangtod sa kahangturan. Sila nga maoysaha sa akong tinanom, ang akong mga binuhat mismo, aron unsa. Aron ng Dios kapasidunggan. Busa, kinahanglan nga mahimo usa nga makapahimuot ug magpadayag sa himaya sa Dios. Hangtod karon, kun naay mga butang sa atong kinabuhi, nga dili angay sa pananaw sa Dios, sama sa dili paghiusa, kulang sa panaguyon, dibisyon, o pagpasakit sa uban tungod sa atong talagsaong batasan, unya, unsay angay natong buhaton sukad karon. Kinahanglan kitang mabago aron kita matawo pag-usab. Kinahanglan kitang matawo pag-usab aron mahimong maanindot nga bisting lino ni inahan ug haryanong pagkapaari sa gingharian sa langit. Atong tan-awon ang pulong sa Dios bahin niini. Atong tan-awon ang Matthew chapter 5 verse 20. Busa sultihan ko kamo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit, kun ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo, sa mga magtutudlo sa balaod, ug sa mga pariseo. Unsay mahitabo kon sama kita nila? Dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Mga igsuon, unsay buot ipasabot ni ini? Ang atong paglaom mao, ang pag-adto sa gingharian sa langit. Apan, sumala sa iyang mga pulong, busa sultihan ko kamo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kun ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo, sa mga magtutudlo, sa balaod, ug sa mga pariseo. Dili ba si Jesus ang atong Dios? Ang Dios tin-aw nga nagpamatuod ni ini sa iyang pulong. Kinahanglan kitang magkinabuhi sumala ni ining mga pulonga. Bisan unsa pa man ang atong pagkinabuhi ni ining kalibutana, kun kita mosulod sa kinabuhi sa ebanghelyo ug magpabunyag, atong gilansang sa krus ang atong nangaging mga sala ug natawo pag-usab diha sa Dios. Unya, unsay angay natong buhaton sukad karon. Kinahanglang mahisama kita sa mga prinsipe sa langit. Kinahanglan natong matuman ang atong mga papel, isip mga prinsipe ug prinsesa sa langit. Sa atong pagbalik sa walay katapos ang gingharian sa langit, kinahanglang kitang tanan mo apil sa grasya sa Dios Amahan ug Dios Inahan nga moingon. Maghari ka sa napulo ka gingharian ug maghari ka sa 5 ka gingharian. Mao nga gitugutan kita sa Dios nga magpadayon sa pagkat-on. Kinahanglang magkinabuhi ka ingon ni ini. Kinahanglang magkinabuhi ka ingon ni ana, ni ining paagiha. Padayon kita nga gipukaw sa Dios. Ang uban mo ingon, unsaon nato pagtuman sa tanang pagtulonan sa Biblia. Apan, kinahanglan na nga maningkamot kita. Unsay gipasabot sa ang mga tawo kusganong naningguha paghupot sa paghari sa Dios? Dili ba kini nagpasabot nga kinahanglang maningkamot? Ang Dios miingon usab, pagpraktis sa pagkinabuhi nga Dios nun. Busa, kinahanglan natong buhaton ang tanang paningkamot sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Magpadayon kita. Sa Matthew chapter 5 verse 21. Nasayod kamo nga ang mga tawo giingnan kaniadto, ayaw pagpatay. Ang magpatay manubag niini sa hukmanan. Apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghinggalag kuwanggol sa iyang isig katawo. Unsay mahitabo kaniya siya. Manubag niini ngadto sa labawng hukmanan ug bisan kinsa nga moinggon nga buang ang iyang isig katawo. Maunsa siya malagmit nga mahiyagom sa kalayo sa impierno. Si Jesus mismo mianhi sa kalibotan ug mitudlo kanato niini. Bisan karon sa panahon sa Espiritu Santo, ang langit nung Amahan ug ang langit nung Inahan, nga mao ang Espiritu ug ang pangasawunon, dako kaayo ang paghatag ug pagtagad ni ining butanga. Maghiusa kamo sa usag-usa. Paguyon kamo. Higugma ang usag-usa. Isulob ang bag-ong pagkatawo. Kini nga mga pulong sa Dios kanunay nga gihatag sa matag edukasyon. Ubos sa dakong pasiunang nga kaluwasan sa mga kalag sa tanang katawhan, ang matag adlaw sa ebanghelyo miabot sa atoa. Una sa tanan, dili ba kinahanglang mubarog kita sa ingong posisyon aron ang mga tawo nga modawat sa kamatuoran, sunod kanato, makakat-on bahin sa Dios ug sa iyang pulong pinaagi sa atong ehemplo. Mga igsuon, kadtong mga makugihong mituman, ni ining tanan mao ang labing maayo. Bisag unsa pay ikasulti o buhaton sa uban sa atong palibot, magkinabuhi kita sumala sa Biblia.
Ang uban tingali maghunahuna, dili importante kon buhaton ko kini o dili, unsa atong maingon nga nahitabo sa hunahuna ug kasing-kasing sa maong mga tawo. Wala sila'y mabuhat kung dili mo padayon og palayo, gikan sa posisyon sa paghari, hangtod sa kahangturan. Kinahanglang tanan kita magkugi ug maningkamot aron mahimong maanindot, nga bisting lino ni inahan, dili iba. Mao nga sa Galatians, ang Dios naghatag kanato ni ini nga pagtulunan. Atong tan-awon ang Galatians chapter 5 verse 13. Apan kamo, mga igsuon, gitawag aron makabaton og kagawasan. Apan ayaw himo ang pasangil ang inyong kagawasan, aron maghari kaninyo ang lawas nung kaibog. Unsay gisugo sa Dios nga atong buhaton, pag-alagaray hinuon kamo tungod sa gugma. Ang Dios miingon, pag-alagaray kamo. Kini nagpasabot nga magkahiusa, dili ba? Kay ang tibuok balaod na tingob sa usa lamang kasugo. Higugmaa ang imong isig katawo, sama sa imong kaugalingon. Apan kon kamo magpinahitay ug magtinukbanay sama sa mga mananap, pagbantay na nga dili kamo mahurot sa usag-usa. Kini ang akong isulti kaninyo. Pahariya ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas ng kaibog. Kay ang mga tinguha sa lawas ng kaibog supak sa mga tinguha sa espiritu, ug ang mga tinguha sa espiritu supak sa lawas ng kaibog. Nagkasumpaki, kining duha busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kinahanglan kitang modagan paingon, saging harian sa langit uban, sa tinguha sa Espiritu Santo. Apan, tungod kay kita puno sa mga tinguha sa unod, kita kanunay nga gibawalan, gibabagan, ug gipugnan sa pagbuhat sa unsay buot unta natong buhaton. Sa atong pag-abot sa gingharian sa langit, dili ba kinahanglang kitang tanan makadawat sa posisyon sa harianong pagkapari, nga giandam ni amahan ug inahan alang kanato? Atong tan-awon ang mga pulong nga kita maghari. Revelation chapter 22 verse 1. Gipakita usab sa anghel kanako ang suba sa tubig sa kinabuhi nga nagpangidlap daw kristal. Naggikan ang maong suba sa trono sa Dios ug sa nating karnero. Midagayday kini sa taliwala sa dalan sa syudad. Sa isig kadaplin sa suba may kahoy nga naghatag sa kinabuhi nga mamungag kao sa matag bulan, ug ang mga dahon niini tambal alang sa kanasuran. Walay bisan unsa nga tinunglo sa Dios nga makaplagan diha sa syudad. Anaa sa syudad ang trono sa Dios ug sa nating karnero, ug simbahon siya sa mga alagad niya. Makakita sila sa nawong niya ug ang iyang ngalan isulat diha sa ilang agtang. Didto wala nay gabi ug dili na sila magkinahanglan ug mga suga o kahayag sa adlaw. Kay ang Ginoong Dios mao may ilang kahayag ug maghari sila. Dili kini pagkahari nga adunay gitakdang termino nga 4 o 5 ka tuig. Hangtod kanusa sila maghari, nahisulat. Maghari sila hangtod sa kahangturan. Ang Dios mihimo niini nga saad. Tungod kay ang tanang anghel saging harian sa langit, kinahanglang makikita sa mga prinsipe na nga adunay kinaiya sa gugma sa Dios. Dili ba ang Dios nagtudlo kanato sa iyang pulong kada adlaw dinhi sa kalibutan? Ang uban naghuna-huna sa pipila ka mga bahin sa Biblia, isip importante og sa uban, isip dili kaayo importante. Naghuna-huna nga pwede ra baliwalaon ang ubang bahin niini. Apan, mga igsuon, wala ba nato nabasa ang bersikulo bahin niini kaniadto? Wala ba miingon ang Dios? Dili kamo makasulod sa gingharian, sa langit ko ng inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pariseo. Nganong gisulti ka na sa Dios? Gisulti ba niya kini aron hadlokon kita? Gusto ba niya nga mahadlok kita? Adunay mga balaod ug mga prinsipyo dinhi sa kalibutan, ug adunay mga balaod ug mga prinsipyo sa langit. Kon matuman nato ang tanang langit nung mga kinahanglanon, mahimo lamang kitang harianong pagkapari, nga gusto ni Amahan ug ginahan diha sa walay katapusang gingharian sa langit. Gipahinumduman ang tanang mga anak sa Siyon, kamong tanan kinahanglan, mahimong maanindot, nga bisting lino ni langit nung inahan. Sugod karong adlawa, kinahanglang matawo kita pag-usab pinaagi, sa pag-usab sa atong sayop nga batasan. Ang hinungdan nga napakyas kita sa paghiusa, tungod kita nagpokus kanunay sa atong kaugalingon. Kon kita magpokus sa uban, dili malikayan ang pagkahiusa, busa. Unsay gitudlo ka nato sa Biblia?
Dili kinisugo alang sa usa ka tawo, tanan kinahanglang magalagad sa usa-gusa. Kinahanglang mag-alagad kita uban sa unsa, pag-alagaray hinuon kamo tungod sa gugma. Mga igsuon, kung kini mahitabo, ang buluhaton sa ebanghelyo mahuman, kun dili ang pangkalibutang ebanghelyo mahimong usa lamang kadamgo. Kung atong tumanon ang mga pagtulunan sa Dios, ang buhat sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa Samaria ug sa kinatumyan sa kalibutan mahitabo. Ingnon ta nga dili gayod kita andam, samtang ang buhat sa Dios paspas nga nangahitabo ug natuman, kinahanglang dili maingon niini. Kinahanglang mausab kita dayon aron kitang tanan hingpit nga makasunod sa buhat nga gipanguluhan sa Dios, dili ba? Imbis nga mosinggit lang og slogan, mangandam kita aron ang tanang kalag makabalik sa mga bukton sa atong langit nung inahang Jerusalem. Unsay giingon sa Dios nga kinahanglang dili nato buhaton niining panahona nga kulang sa gugma. Siya miingon, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan niining panahona. Kung ang mga tawo niining kalibutana makakitag tawo nga masinabtanon ug maluluyon, ilang tratuhon siya nga murag buang-buang o walay alamag. Apan, kita mga tawo nga nagatuon sa mga balaod sa langit, dili mga tawo nga naggukod ug nagtutok lang sa kalibutan ng mga butang, dili iba. Ingon nga mga tawo nga nagtinguha sa langit ng mga butang, kinahanglang magkinabuhi kita sumala sa mga pagtulunan ug pagiya nila, langit nung amahan ug langit nung inahan. Si Eli adunay duha ka anak nga lalaki nga sila Hopni ug Pinehas. Gibuhat nila ang tanang matang sa dautan nga nagpasipala sa mga halad sa Dios. Gibuhat nila ang mga gidili sa templo. Adunay mga labing bala ang halad nga gihatag sa mga pari ug ila kining gipanamastamasan. Ingong resulta, gisilotan sa Dios sila Hopni ug Pinehas. Nganong gisilotan man sila sa Dios? Kay ila mang gipanamastamasan ang mga halad sa Ginoo. Kung atong sabto ng tanang mga pulong sa Dios nga atong gitunan isip mga moral, nga leksyon lang aron magkinabuhing matarong diri sa kalibutan. Walay rason nga magtigom kita dinhi aron magsimba ug mamati sa mga pulong sa Dios. Ngano kita mianhi? Mianhi kita aron sa pagkat-on sa mga prinsipyo ug balaod sa langit. Mianhi kita aron sa pagdawat sa mga pagtulunan sa Dios kun unsaon pagkinabuhi isip katawhan sa langit. Dili ba kini tinuod? Mianhi usab kita aron sa pagsimba ug pagdayeg sa Dios. Unya, dili lang nato hunahuna-on nga maayong pagtulunan lang kinitanan nga mga pulong ug wala nay lain pa. Mahimong gikinahanglan nato kini samtang nagpuyo dinhi sa kalibutan, apan kining mga pagtulunan na mas gikinahanglan pa sa langit. Maong gihatagan kita sa Dios ni ining mga pagtulunan. Busa, sayop ang maghunahuna nga makaadto kita sa langit nga wala pa mawala sa atong lawas nung kinaiya. Unsay gisulti sa Dios nga buhaton nato? Kung ang atong daang pagkatawo, adunay kinaiya nga dili mausab, unsay atong buhaton? Kinahanglang hukason nato ang daang pagkatawo. Unsay sunod? Isulob nato ang bagong pagkatawo nga modawat sa mga pulong sa Dios. Ang daang pagkatawo nga dili modawat sa mga pulong sa Dios, kinahanglang wag tangon gayud. Kinahanglan natong isulob ang bagong pagkatawo. Ang atong batasan kinahanglang mahisama sa Dios. Tungod ang Dios kay gugma, kinahanglang mahimo kitang unsa. Tungod kay napanunod nato ang balaang unod ug dugo sa Dios, kinahanglang atong kinaiya mahisama gayud sa Dios. Kasagaran, ang mga tawo nga wala makasabot sa Biblia mapakyas sa pagsabot niini. Naghuna-huna lang sila. Ang Biblia adunay maayong mga pulong aron magkinabuhi og matarong. Apan, kini nga libro dili alang sa mga ordinaryong tawo lang. Dili usab kini alang sa mga anghel sa langit. Mga kinahanglanon sa pagdumala, gikan sa Jengguan era,
Maoy usa ka libro nga gitun-an sa mga prinsipe. Dili bisan kinsa lang ang makatuon ni ini. Sa samang paagi, ang atong amahan ug inahan, wala ba nagtudlo karon sa ilang pinanggang mga anak sa Siyon ug nagtugot kanila na nga mobasa, mamati, ug motan-aw sa libro nga dili basta-basta matun-an ni bisan kinsa. Kung ang usa ka prinsipe mo tipas sa mga pagtulunan, bisan pa man siya adunay katungod nga mahimong prinsipe, mawad-an gihapon siya og katungod og papahawaon, sama sa mga balaod nga anaa, sa kalibutan ng mga sistema, ingon usab ni ini, ang gingharian sa langit. Busa, kita dili angay maghunahuna, bisan kon kita mapakyas sa pagsunod ni ining mga balaod, basta kita mo simba, makaadto kita sa langit. Gihatagan lamang kita sa Dios, ug panahon hangtodot sa adlaw, nga iya ng paghahukman sa katapusan kining kalibutana. Nabasahan na nato ang bahin ni ini, dili ba? Lig-on nga misulti si Jesus. Dili kamo makasulod sa gingharian sa langit, kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod, ug sa mga pariseyo. Giklaro niya pagayo. Apan, kon madunggog nato kini nga mga pulong, kasagaran nato mahuna-hunaan. Tingali na ay ingani nga mensahe. Dili kini tingali, mga anak kita sa Dios nga nakasala sa langit, o gilabay dinhi sa kalibotan. Kita mao ang iyang mga anak nga kaniadto, adunay labing importanteng posisyon sa langit, ug nagsaad ang Dios nga ihatag niya kanato pag-usab ang posisyon sa haryanong pagkapari inigbalik nato sa langit. Mao nga ang Dios mitugot kanato sa pagtuon ni ining libroha. Busa, dili ba kini ang libro nga angay natong tun-an, tumanon, sabton, ug sundon sumala sa iyang mga pagtulunan. Atong tan-awon ang Matthew chapter 28. Atong tan-awon ang Matthew chapter 28 verse 18. Miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod ni ini, sa inyong pagpanglakaw himuang nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug unsa pa ang angay natong buhaton. Tudloy sila. Kinahanglang tudloan nato sila, og langit nung mga butang, dili kalibotan ng filosofiya, o personal nga mga huna-huna. Tudloy sila, unsa ang atong itudlo kanila nga buhaton, pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Niya na lamang kita makasulod sa gingharian sa langit, tungod kay daghan pa kitay kakulangon, gihatag nila Amahan, ug inahan kanato, kining tanang bililhon nga mga pulong sa Biblia, kini mao, ang mga butang nga kinahanglan, gayod natong tumanon. Dili nato kinikalimtan. Kung ang Biblia mo ingon, paghiusa ka mo, kinahanglang maghiusa kita. Adunay mga anghel nga nagatanaw sa atong iskor sa panaghiusa. Adunay usab mga tigbantayin nga nagsunod kanato. Pila ang iskor sa atong prinsipe sa panaghiusa? Pila ang puntos sa atong prinsesa? Pila ang ilang puntos sa panaghiusa? Pila ang iskor nila sa gugma? Pila ang ilang iskor sa moralidad ug etika? Ang tanang pulong sa Dios sa Biblia, wala gisulat aron tudloan kita sa mga prinsipyo sa kalibutan, kundili aron matabangan kitang makakaton sa mga prinsipyo sa langit, samtang aniya pa kita sa kalibutan. Ang Dios naghatag kanato sa Biblia. Busa unsa kita kamapasalamaton. Kinahanglang balik-balikon nato og basa ang mga pulong hangtod matatak sa atong hunahuna. Niining paagiha, mahimo kitang maanindot nga bisting lino sa langit nung inahang Jerusalem aron mapahimut-an nato sila Amahan ug Inahan. Kinahanglang magkinabuhi kitag matarong aron ang katawhan sa kalibutan dili mo babag kanato. Tungod kay kining kalibutan na usa ka dapit alang sa mga makasasala, kininabulingan sa sala. Ang daotang mga tawo, mahimong mas gamhanan tan-awon. Gibutang sa Dios ang matahom nga mga anak sa siyon taliwala nila. Unsay gisulti sa Dios nga dili nato buhaton? Siya miingon, ayaw, pagkatungikan kanila o pagsunod kanila. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona. Kinahanglang makakaton kita sa langit ng mga butang, nga dili madani ni ining panahona, dili ba? Sila maoy managiya sa gingharian, hangtod gayud sa kahangturan. Dili ba kita mga anak sa Dios nga nakadawat ni ini nga saad? Ang mga kaigsuunan kinahanglan,
maghiusa ug magkauyon aron mahimong maanindot nga bisting lino. Sumala sa 1 Corinthians 13, unsa ang gugma? Maluluyon kini. Ang gugma dili masinahon. Nag-isip kini sa uban nga mas maayo kaysa kaugalingon. Niining paagiha, kinahanglang maghiusa kita ug magkauyon sa usag-usa. Kung makita nila amahan ug inahan kanato nga nagkahiusa, sila mo ingon. Igo na ang pagpraktis sa atong mga anak. Ug ilang ablihan ang dalan aron ang ebanghelyo makaabot sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Kinahanglang dili kita maningkamot og sulbad sa mga butang pinaagi sa panggawas lang. Kinahanglang masulbad una kini sulod kanato. Atong huna-hunaon kun unsay tinuod nga gitinguhan nila amahan ug inahan. Nganong gibuhat sa Dios ang proseso sa pagsangyaw. Nganong iyang gihimo ang mga tawo nga adunay nagkalain-laing mga personalidad ug mga opinyon. Sa usa ka tawo, mas importante ang A ug sa laing tawo, mas importante ang B. Sabana, mas importante ang iyang trabaho. Apan ang asawa tingali mangutana, nganong gipasagdan man nimo ang pagatiman sa pamilya? Lain-lain ang panglantaw sa matag usa. Nganong gibuhat niya kini nga ingon niini? Dili ba kini maayo kung gihimo kita sa Dios nga magkauyon ug magkahiusa sa usag-usa sa dihang gilalang niya kita aron sukad pa sa sinugdanan. Mahimo na unta kitang usa pinaagi sa gugma. Hinuon, kung adunay A, B, C, ug D, ang matag usa lahi. Bisan pa man adunay paagi aron mahimong usa, ang bugtong paagi mao ang pagkahiusa sa usag-usag. Kinahanglan kitang magkahiusa, apan pinaagi sa unsa makabot ang pagkahiusa. Kung wala ang papilit nga gitawag og gugma, ang panaghiusa dili gyud mahitabo. Niining paagiha, imbes nga mututok sa kakulangan sa usag-usa. Kinahanglang tabunan nato ang mga kakulangan aron sila makahimo og mas maayo. Kung ang Siyon mahimong usa ka lugar diin sa matag higayon nga magka-tigom kita, mas mulambo ang atong kalipay ug magkahiusa kita sa pagpalig-on sa atong kusog. Makita kini nila amahan ug inahan ug moinggon. Karon nagsugod na gayod sila sa pagsabot. Karon nasabtan na nila ang pamalakad sa bag-ong kasabutan. Pinaagi niini ilang ablihan ang dalan sa ebanghelyo. Nang hinaot nga nakadawat kamo og daghang grasya, gusto na kong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.